Matahom ug mahimayaon nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw sa September 15 mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Ang kamatuoran nagapalambok. Ug ang atong teksto makita sa Buhat 20:32. Ug karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa pulong sa grasya niya nga may gahom sa pagpalig-on kaninyo ug sa paghatag kaninyo sa panulundon uban sa tanang mga binalaan. Ang bililhon nga pagtuo nga gipadasig sa Dios nagapahat og kusog ug kahalangdon sa kinaiya. Samtang ang iyang pagkamaayo, iyang kaluoy ug ang iyang gugma kanunay nga gipamalandungan, klaro ug sa gihapon mas klaro ang pagsabot sa kamatuoran. Mas taas, mas balaan ang handom alang sa kaputli sa kasing-kasing o kaklaro sa panghuna-una. Ang kalag nga nagapuyo diha sa palibot nga adunay balaan nga panghuna-una mausab pinaagi sa pagigdugtong uban sa Dios, pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong. Ang kamatuoran hilabihan kadako, hilabihan kalayo agton, hilabihan kalalom, hilabihan kalapad, nga ang kaugalingon dili na makita. Ang kasing-kasing napahumok o nahimong masinugtanon ngadto sa pagkamapainugsanon, pagkamaayo o gugma. Ang natural nga mga kusog o gahom napadako tungod sa balaan nga pagtuman. Gikan sa pagtuon sa mga pulong sa kinabuhi, ang mga estudyante magagula uban sa mga hunahuna nga napalapad, napataas o napukaw. Tungod kay nahimong ligdong ang panghuna-una, sila mamahimong makabaton og lig-on nga panghuna-una. Ang matag agianan sa kaalam mapukaw. Makahimo sila sa pagkat-on o sa pagdisiplina sa ilang mga kaugalingon nga ang tanan nga anaa duol sa ilang impluwensya makakita kung unsa ang mahimo sa tawo ug kung unsa ang ilang mabuhat. Kung kini nakigdugtong uban sa Dios sa kaalam ug gahom. Ang kamatuoran sa Dios dili gayud magapaubos sa nagadawat niini. Ang impluwensya sa kamatuoran diha kaniya. Kinsa nagadawat niini sa kanunay, magapataas kaniya. Sila kinsa nabalaan pinaagi sa kamatuoran, mga buhi nga pagpasidungog sa gahom niini ug mga representante sa ilang nabanhaw nga Ginoo. Ang relihiyon ni Kristo magahingpit sa panlasa, magabalaan sa paghukom, magapaibabaw, magahinlo ug magadayeg sa kalag. Sa ingon niini nga paagi, ang Kristohanon mas samot nga mahimong angayan alang sa pakiguban sa langitnon mga manulunda. Ang Dios nagaauhag nga atong punon ang atong mga nahuna uban sa dinagko nga mga panghuna-huna, putli nga mga panghuna-huna. Ulay si bisan kinsa nga adunay espiritu sa pagpasalamat sa mga gipangtudlo ang makahimo sa pagbasa gikan sa Biblia nga dili makakuha og kaayuhan nga makatabang sa panghuna-huna. Magampo kita mga kapaglaom. Mahal namong Diyos nga nakas sa mga langit. Tabangi kami sa pagpakigdugtong diha kanimo pinagi sa pagtuon kanunay sa imong mga balaanong pulong. Salamat sa imong pagtubag sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen.